Ma'am, good evening. Na-late ba po, ma'am? Hustura yung pag-abot. Igo nga mo abot si Ramil. Dali, sunod ako. Bahala na lang eh. Ako na nagilipay na ikan. Kung saan man nga, nagkinahanglan ko kwarta, kaway kayo na. Timan nga atong sagot, ha? Kinahanglang mapatuo mo ang akong anak. Nga laki kasi ang asawa. Okay, ma'am. Ako'y bahala na. Timan Leo Delfino. Dili ko mo dawat o kapakyasan. Dali, mga dota sa kwarto. Oh, sigurado ko, si Ramil na gidron. Dali, suot silang kwarto. Dali. Mauna niya ang kwarto nila ni Ramil. Sige, diha ka una. Diniuna ka ako nasugatin si Ramil. Naana siya. Sige, good luck, Leo Delfino. Ikaw na bahala si mong diskarte, okay? Sige, ma'am. Sige. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa magkatuigan, walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa amang mga sala, luwas sa mga kalag sa purgatorio, dahil sila nga doon sa langit, ilabi na gudang ginhanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Bisis, kung kinsa ka man, sorry lang kayo. Unsaon man, nagkinahanglan ko kwarta. Kinahanglan ko pangitao ng akong kaluha. Kinahanglan sab ko bisita ni Papa sa prisuhan. Kinahanglan sab ko nga may magasto sa Pasko. Maong sorry kayo. Trabaho lang. Walang personalan. Bakalaon kang ingon ra ini ko tabang akong buhaton. Di na ko mosubra pa ini. Pasensya na ha. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, mao ang pagkakaplag sa Diyos ng bata dito sa templo, taliwa sa mga makinaagmanan. Ama namo, naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo kanang adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinanuwalo sa kami sa dautan. Mami, pasabta ko! Nanong gipadali ko nimong pauli? Unsay nahitabo? Ramil, ambot, wa ko mahibaw kung sa uti ka pagsulti. Pero Ramil, nakita din ako sa kong duha ka mga mata. May laki ang imong asawa. Mami, ayaw butang-butang ni... Wa ko magbutang-butang iyo. Gani hangtod karon, naa sa inyong kwarto ang laki sa imong asawa. Ramil, No. Ramil, ayaw pagpinutong, ha? Pugi mo kang galingon, Ramil! Ramil! Sigurado na ang kalampusan. Pagpuno mo diha!
Mga animal! Paangon mo tayo ng ibon? Hoy, wala na! Balik din! Ay, magkakagagay mo na! Ramil! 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 Huwag na! Hoy! Ayun! Pag pinutong! Mister! Kongkista ka man! Nagkaulat! Layas! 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 Ramil! Ikaw lang alintang ni Isura, Marge! Ramil! Gusto na! Ayaw siyang basula! Ang aray mong basulon! Kanang imong kundatan na asawa! Lalaki siya! Nagpakalalaki lang! Kanang kundatan ni mong asawa! Imagine! Iya pang gipasakang yung laki sa inyong kwarto! Huwag magkatupog sa kabahandaw si mga asawa! Ramil! Ramil, gusto na! Ayaw pa dahil sa imong kasuko! Kubahin mo! Palayasan ka na babayara! Palayasan siya, Ramil! Patya! Di magsakit ang apuntiyan kung patyan mo ka na babayaran! Sige, patya! Patya, Ramil! Abot ka naman ni exit heart. Salbahis ka! Mga ibon! Ramil! Huwag ko ikaw isabti. Siya ba? Siya ba ang gingon mo na kong sorpresa? Ang gingon laki! Laki. Huwag ko'y laki. Buhay ni mo bakak! Nakita ko mismo sa akong mga mata na hugot nga bigakos ni mo ang imong laki! Samtang ikaw nagkuhog sa akong kama! Ramil, huwag ko makasabot sa imong gipanunti. Mitapil ako ka-shot. Nakainom ang good ko, Ramil. Ugat kayo ang tabon-tabon sa akong mata. Nag-ihimog ang imong laki! Ramil! Ramil, di ka na tinuod. Huwag ko'y laki. Huwag ganay ko makaila sa imong gingon nga laki. Bakakon ka? Mas maayo pagpatyong ka ka! Patyong ka ka! Hugaw kang mayroon! Patyong ka ka! Patyong ka ka! Huwag ka! Ramil, dili ka na tinuod. Huwag ko'y laki. Wa kay laki, day! Kabuhi ko ni magbakak! Hoy! Pustay mo mga bisi! Og layas sila! Nagkanungog ka layas! Dili, mami. Magpabilin sa inyong baya. Ramil! Bayaran niya sa iyang mga pag-antos kiniyang pagkamaluibon. Sige. Mula ka una ko, mami. Magpahangin ko sa gawas. Tigalig makriminal kung dili oras. Tigalig mapatay ko ni mabayhana. Ramil, Ramil, ayaw naglakaw. Gabiin na. Tingali kung si may tabo ni mo. Tuan na siya. Huwag yun siya maminaw na ko, mami. Don't dare call me mommy again! Wa ko'y umagad nga maluibon! Traitor! Hoy! Unsay mahitabo sa akong anak? Ikaw may amal akong basulan! Nakadawag ka! Mami, unsa ning hitabo ah. Wa ko makasabot. Naglibog ko. Palihog tinawa ang maong pahitabo, mami. Naprapra na ka! Wa ka mahibaw sa imong gibuhat! Ang nahinumduman ko, nahubog ko sa atong giinom. Wa na gani ko mahinumdum sa sunod nga hitabo. Basta kay ni anak ko sa among kwarto ni Ramil. Unya, nakasulog na ko nining pangkatog. Oh!
inyong day? Nga imong ipaso din sa inyong kwarto imong laki? Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga